mibalik na ta sa katong gibiyaan nato sa makadyot nga panahon sa atong kasaulugan, sa atong panahon sa kinabuhi, ang ordinary season. Nga diin, ining ordinary season, mauni ang ato ang mga paghinaot, nga dini atong mapadayon, pagpalambo, pag-amuma, pagpatubo, pagpahingkod sa kinabuhi sa bunyag nga atong gidawat. Ato pa ang kinabuhi sa atong pagkahiusa diha sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nga niining Dominguha mga igsoon, gisaulog nato ang ato ang paghandom sa katumanan sa gisaad sa atong Ginoong Hesus ngadto sa iyang mga tinun-an, tungod kay ang atong Ginoong Hesus isip matuod nga tawo, wala na siya dinis kalibutan. So kinsa na may mag-uban sa iyang mga tinun-an, kinsa na may magagiya, kinsa na may magatudlo, may salaag tagbalik ani. No? So muna nga aron nga ang mga tinun-an malig-on sa ato nga pagpadayon sa pagkinabuhi subay sa kabubuton sa Dios sigon ug sumala sa gitudlo sa ato Ginoong Hesus, duna say gisaad. Nga unsa may ang gisaad? Nga iyang ipadala ang balaan nga espiritu aron maoy magagiya ug magkuyog sa iyang mga tinun-an hangtod sa katapusan sa panahon. O kining mao nga saad mga ison natuman di atong pag-abot sa adlaw sa Pentecostes. Gani muni atong nadungog sa unang pagbasa sa buhat sa mga apostolis. Nga adlaw sa Pentecostes, ang balaan nga espiritu mikunsad dinha sa mga tinun-an sa atong Ginoong Hesus, ug sa timaan sa pagkunsad nila niini, sila nalig-on, nagmaisugon nga misangyaw sa og nagpadayon sa nasugdan nga buhat sa kaluwasan sa atong Ginoong Hesus. Tungod kay dinhi mangisuon pagsaulog nato sa Pentecostes, dinhi ta gipahinumduman. Ilabi na kita mga Kristiyano sa atong panahon kay kabahin na ta diining maong simbahan sa Pentecostes. Nga kita di ay ang mupadayon ug nagpadayon sa gisugdan nga buhat sa kaluwasan sa ato Ginoong Hesus, diha sa ato ang mga pagpaningkamot sa masaksihon nga kinabuhi sa nabanhawng manunubos. Mao nang mga igsoon, gikinahanglan nga lig-unon ta. Nya mo na nga kita nga mga Kristiyano sa panahon na kinahanglan daay nga mag-ablita sa atong galamhan, mag-ablita sa atong unahuna, alipatakan ug sa tanan nato diha sa pagiya o kahayag sa balaan nga espiritu. Aron nga akong balikon, kining kinabuhi sa bunyag nga atong gidawat maison, mapadayon ug maogoy atong mapuy-an sa atong panahon karon. Mabita na mga igsoon, aron nga mapadayon kining maong kinabuhi sa kaluwasan, mangutana ta, unsa man ang matang sa kinabuhi sa mga Kristiyanos nga nagkinabuhi sa kaluwasan. Mao nang sulod sa kapatan og siyam ka adlaw for 49 days. I'm referring here sa bag-o lang nga gibiyaan nato nga panahon ato gisaulog, ang panahon sa Pasko sa pagkabanhaw, nga diin sulod sa 49 days kita nga mga Kristiyano sa atong panahon na malandong ta may tungod sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesus ug ato usab kining gitan-aw sa atong kaugalingong kinabuhi sa atong pagkabinon yagan. Maubita na nga sa atong pagpamalandong niini, mao ni ang atong makaplagan mga igsuon. Katubang giingon ni San Pablo sa early Christians o gipahinumdum na pusab nato, unsa iyang giingon nga diha sa atong pagkahiusa, kita nga nahiusa diha sa atong Ginoong Hesus sa kamatayon sa manunubos didto sa krus, kita nga nahiusa niya namatay na pudta. Maayong hapon. Kinang ato ng tuuhan. Asa man ta namatay mga igsoon? Una, di namatay ang Ginoong Hesus, di ni sa kalibutan. Mabita na sa ato pagkahiusa niya, namatay na puta din ni sa kalibutan. Unsay gipasabot ana?
nga bisan tuod nagpuyo pata dinhi sa kalibutan apan ang atong pagpakabuhi, ang atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan dili sa pagpahimuot o pagpahauyon ni ining kalibutana, kundili ang atong mga pagpaningkamot, pagpakabuhi, pagpahauyon na ngadto sa kinabuhi nga gipapunting sa atong Ginoong Hesus. Unsa man ang kinabuhi ang iyang gipapunting nato mga igsoon? Na mubalik ta no, munang pasalamat ta kayo dako sa Dios. Pasalamat ta sa atong Ginoong Hesus kay iya tang gitug-anan sa kamatuoran. Unsang kamatuoran na mao ni ang gipangutana gyud the ancient quest of man nga makakaplag sa kahulugan sa pagpakabuhi sa kalibutan. Munang unang pangutana niya, kay kitang tanan, kamuog ako, sama sa atong Ginoong Hesus, matuod nga tawo, wala naman sa dinis kalibutan. Kaya matuod nga tawo man siya, mubitan ng di natakadungog, na nagsuri-suroy pa sa Israel. Nya kini pagbiyan nato sa kalibutan, may isod sama sa atong Ginoong Hesus, may tabo gyud ni nato. Would you agree with me? O kanus ani, walay nahibalo. Pero ang pangutana, ang atong pagbiya sa kalibutan, minteryo ra bay atong padulngan o maminteryo man galing. Diha ra ba gyud tataman? Munang atong Ginoong Hesus, nagsulti nato kamatuoran sa ato ang pagkinabuhi nga ang ato din pagbiya sa kalibutan, akong balikon may suning kalibutan nga mata nato kayag, dili di ay maoy katapusan sa tanan. Kundili ang atong pagbiya ning kalibutana, maura din atong pagpadayon, padulong ngadto o munay pagsulod nato sa sunod nga kalibutan nga atong pagapuy-an, ang gitawag kalibutan sa kinabuhing dayon. Unya, dito po sa kalibutan sa kinabuhing dayon, mga igsoon, salamat gihapon sa atong Ginoong Hesus, iya tang gitudluan sa kamatuoran may tungod sa kalibutan sa kinabuhing dayon. Nga ang kalibutan sa kinabuhing dayon may duha di ay kadapit ang atong kapuy-an dito. Duha. Permanente na. Ang una, ang gitawag nato kahimayaan, kalipay, nga gitawag og langit. Nya kining mao nga Pinoy-anana mga igsoon, para ni sa mga tao nga niining kinabuhia, niining kalibutana, naning kamot, nakigbisog nga magkinabuhi, nga matarong, maligdong, nga magsubay maning kamot pagsubay diha sa kabubuton sa Dios. Sa ato pa dili siya magpasagad mga igsoon. Tungod kay naad sa gipunting nga kinabuhi, nya mauni ang gipapunting nato sa atong Ginoong Hesus. Maobita na mga igsoon nga kining mao nga pagpunting nato sa maong kinabuhi, gisaulog nato ni sa atong simbahan sa mga sakramento. Aron pagpahinumdum nato ani nga unsa man usadaan ani kaning sakramento sa confession nga kanang mao sakramentuha mga igsoon maunay nagligo nato nagbalik sa atong paglaom nga sa matag higayon nga duna tay mga backsliding sa atong mga pagpaningkamot pagpalangit kay hinumduman nato mga igsoon nga sa atong pagpaningkamot nga makasulod sa kinabuhing tunhay aduna puy kaaway sa Dios nga maningkamot pud na siya nga di ta makasulod anang langit. Munang dunay mga higayon nga di ta kabantay na nag-backsliding ta. Unya maluya ta munang naatay sakramento sa confession aron nga ta pinaagi nining mo nga sakramento malig-on ta ang atong paglaom madasig ta nga magpadayon ug mo padayon pakigbisog. Mobita nang dia sa confession mangadji ta ng akto sa paghinulsol. May ngapon. O, unsa ganitong akto sa paghinulsol? Agahay. Wa kabalo, klaro. Dahil walay kumpisal tane. O, nagingon daw. Ginoong kong Hesukristo, nagabasol ako, o nagligut-gut ako sa akong mga sala. Tungod sa Diyos, kahadlok nga mawala ko ang langit. Diya, klaro kay na.
Nya mo ni atong hagit sa atong panahon ron mga igsoon, kita nga mga Kristiyanos, are we conscious? Minay si are we conscious? Ano bang nahadlok bata, conscious bata nga mahadlok ta nga mawala ang langit sa atong kinabuhi? Ato nang ipangutana. Kay mao man ni ang atong pakigbisog mga igsoon. Nya nagipadayon pagud yang dapita ug sa kasakit sa impyerno. Mao bitaw na nga magkigbisog ta sa pakigbatok sa kaaway sa Dios aron nga dili mawala ang langit nato mga igsoon. Mao bitaw na nga kining atong pagpakigbisog sa kaaway sa Dios is a lifetime nga pakigbisog. Kaya akong balikon sa atong pagpaningkamot, pagsulod ni anang Pinoy-anan nga gisaad sa atong Ginoong Hesus, aduna sa say kaaway nga maningkamot pod. Mobita na mga igsoon, for 49 days na malandong ta akong balikon, may tungod sa pagkabanaw sa atong Ginoong Hesus, aron dinindapita malig-on po ta sa ato ang kinabuhi nga atong paningkamutan nga atong palambuon. So balik ta sa atong Ginoong Hesus, no? Dito sa kamatayon sa krus, sa ito papatay sa kalibutan, muna nga kita, nga naiusan niya, magkinabuhi ta, dili alang pagpahuyon sa kalibutan, kundi pagpahuyon sa langit nga gisaad natong tanan. Ikadua, unsa man to iyang gidaog dito sa krus mga igsoon, dili ba ang sala? So sa kamatayon sa krus mga igsoon, iyang gibuntog ang sala. Mao nga sa ato pong pagkahiusan nato sa atong Ginoong Hesus, ato pong buntugon ang sala. Gani, ato na ning gisugdan ang pagbuntog nato sa Ginoong Hesus. Kabalo ba mo mga igsoon? Na ato nang gibuntog ang sala? May hapon. Oh, diin nato gibuntog. Kana dayang magpabunyag di ay ta. Mga ginikanan ug mga nangugos. Nagpabunyag sa ilang batang walay buot nga maghulma pa sa ilang buot nga sa pagsugod palang daan paghulmag buot batasan o kinaya sa bata buntugon na daan ang kaaway sa Dios. Mabita ng manaad ang ginikanan o mangugos pangutanon sa pare, di ba? Isalikway ba ninyo si Satanas o ang iyang buhat sa pagpakasala unsay tubag? O di nabuntog na. Kaya isalikway magkaha. Mubita na diya sa bunyag, ginaingon nga, gipapas ang salang panulundon. Nga nung gipapas man, kay nanaad man, nga isalikway ang kaaway sa Dios ang iyang buhat sa pagpakasala. Mubita na diya sa bunyag, giingon nga, gipakataw ta pag-usab diha ni Kristo napapas kay maghulma na daita sa ato ang buot kinagbatasan subay sa pagtulunan ni Kristo. Apan ang pangutana ni ini mauni, seryoso ba ta sa atong pagtuo? Seryoso ba ta sa atong pag-ingong isalikway? Kay basig kaingon-ingon ratang isalikway, kay basig dili bunyagan ning atong bata, kay patubagon ra bagud ta. Ilabi ng paria. Seryoso ba ta? Kaya kung seryoso ta mga igsoon nga miyong isalikway na to ang kaaway sa Dios, pagkanindot sa kalibutan nga atong gipuy-an. Pagkanindot sa katilingban nga atong palambuon. Yang mao man ni ang atong palambuon nga katilingban, mga binon yagan nga misunod ni Kristo. Mabita na, sumala pang San Pablo, padayon ta sa pagkabanhaw ni Kristo, kita sa atong pagkaiusan, nabanhaw po ta. Naunsa man ang kabar sa atong pagkaiusan, nabanhaw ta, kapasot, bagong pagkatawo, bagong kinabuhi, that means bagong kultura, bagong kinaiya nga hulmaon nato. Nga asa man ta magsukad ni anang mao nga kultura ha. Mutong gingon sa atong Ginoong Hesus, paghigugma ay kamo, ingon nga ako, nahigugma kaninyo. So ang pagkinabuhi sa paghigugma ay nga pinasubay ug pinasikad sa gugmang Dios nun mga igsoon. Dili
sa sukaranan nga gugma nga tawhanon. Kitanawa nanaad mga ginikanan, gahimoong Kristiyanos ang bata, isalikway ang ang yawa. Nya, naunsa naman ang binunyagan, gaisgot maglangit. Bata pa lang gani, nagisgot na ba nga mahadlok nga mawala ko ang langit. Nganong nagpadayon man ang salang panulundon. Tingali ang gugma nga atong gipakita, dili man wa man nato gipundar sa gugmang Dios nun. Nga diin malipay ta nga ang atong anak mahiusa og masuod sa Dios. Maunta na nga direksyon ang ihatag nato mga igsoon. Mabita na nga ning adlaw sa Pentecostes mga igsoon, mauni pagligon. Gipahinumduman ta nga kitang mga Kristiyano sa atong panahon sama sa unang mga tinun-an. Nakadawat da ita balik sa Espiritu sa Dios. Pinaagi diha sa atong pagdawat ni Kristo sa ato ang kinabuhi. Di ba? Nag-ingon man si Kristo, ang mudawat kanako, mudawat sa nagpadala kanako. Kisa may kapadala niya, ang langit nun nga amahan. Natungod sa dakong gugma sa langitong amahan, natong iyang mga anak, mga katawhan niya, dili sa buot nga mahalayo ug maputol atong relasyon ngadto niya. Munang iyang gipadala iyang bugtong anak, atong Ginoong Hesus, aron nga ang tanan nga mudawat kaniya mutuo magkinabuhi ug magkinabuhi sa kaluwasan. Mobita ng atong Ginoong Hesus sa dayon niyang saka sa langit, di ba? Asensyon, muguna iyang tugon sa matiunan, isangyaw ninyo kining maayong balita kanin dakong gugma sa Dios. Unya ningon pagud siya, ug himua silang akong mga tinun-an. Munang himuon tang Kristiyanos nga ang pagtulunan sa atong pagpakabuhi sa kalibutan, iya sa atong Ginoong Hesus aron mahimo tang iyang tinun-an. Nya mao ni nga kita diha mga Kristiyano sa panahon na mao ni gipahinumdum nato nga kanakadawatan ining kinabuhia atong ikinabuhi ug ipaambit pud nato ngadto sa uban nganuman tungod sa atong gugma sa Dios. Nga tungod sa atong gugma sa Dios, ato pong higugmaon ang iyang mga anak, ang atong isig katao, muna nga magtudloanay untata, munang new culture mga ison. Mubitaw na nga, di ta mahibulong nga kitang mga Kristiyanos nga nagkinabuhi, nagsubay nga nagkinabuhi, nagsukad sa gugmang Dios noon, sama sa atong Ginoong Hesus, dili ta masabtan sa kalibutan. Naagun ang atong mga pagpanaway. Tanawan na magpadayag o gugma ang asawa ngatos iyang bana. Bisag dili sa tagaag sweldo, iya lang gihapong lungagan, pangitaag unsa ipakaon. Nya unsa man ang mga gugma nga dili Dios noon, ino na kang battered wife ka. Ino na ka nga violence na against women. Pero for those nga nahigugma, ningo man lang, wala. Muuni ang gugma nga gipasabot nga atong puy-an mga igsoon. Dili nang kianay nga maglagyo na ta, kundi magpasaylo. Anay ta, gugma nga diin, kabalong mo ampo sa mga nagsakit, kay kini mga tao nga nagsakit mga igsoon, sila alampuon po na sila. Kinalang po ampo kay ngano, kay influence na sila sa kaaway sa Dios. Muna kani sa to, di ba? Muna pagtulunan sa atong Ginoong Hesus, iampo ang nagsakit kaninyo. Kay sila alampuon. Munang dili ta masabtan mga igsoon. Pero nganong atong nimbuhaton? Akong balikon tungod kay dunay padulngan ang atong kinabuhi. Muna mga igsoon, manghinaot kita nganing adlaw sa Pentecostes na atong gisaulog karon, kita unta nga mga Kristiyanos karong panahon na mga igsoon, may sama unta ta sa unang mga tinun-an sa atong Ginoong Hesus nga nalig-on sa atong pagtuo sa nabanhaw nga Kristo, nalig-on sa atong paglaom sa Pinoy-anan nga iyang buot ipakabot nato.
aron nga unta pinaagi ning kaligunan sa atong pagtuo ug paglaom. Padayon ta nga makigbisog sa kinabuhi sa kaluwasan, panginaot nga makasulod ta ni anang Pinoy-anan nga giandam sa atong Ginoong Hesus, ang Pinoy-anan sa langit sa kinabuhing dayon. Amen.